Sa dili pa ko magsugod sa tubag sa agduminto ni Eugene Pellegrino Gapo, mangayo po katahoran sa mong mahal na magtutudlo. Nawalay lain mo si Divine Master po Dinito Gaburiabo, may hapon ka no Master. Ingon man sa mga nanay o sa kauban na po ka dusi ka mga pultahan, na yung hapon ka natong tanan. Ang video nga gipost diri sa among kauban nga mao si Cardinal Dinito Gihita nga ang una nga pangutana sa among mahal nga magtutudlo. Kinsa man ang naghimo ni Pedro nga Santo Papa sa Katoliko? Si Jesucristo ba o kamong mga Katoliko? Muna'y unang pangutana. Ikaduha, kung si Jesucristo man ang naghimo nga Santo Papa sa Katoliko, duna ba'y kasulatan nga si Jesucristo nag-ingon nga, Pedro, gikan karon gihimo ko ikaw nga Santo Papa sa Katoliko. Naa ba o wala? Muna'y agruminto sa muang mahal nga magtutudlo. Og imong gitubag, nagpamatuod ka nga si Pedro gihimong Santo Papa ni Jesucristo. Karon ang imong unang gibasa nga sitas sa ikaduhang Pedro 2:1. Atong tan-aw ang iyang gibasa ha. Sumasahon. Apan diha usab ang mga mini nga propeta taliwala sa katawhan magaingon nga sa taliwala ninyo aduna usab gayoy mubarog nga mga mini nga mga magtutudlo nga sa tago magapasulod sa makadaot nga mga dirihiya o magabang himakap pagani sa agalon nga maoy nagpili kanila o busa magpahimutan sa kalit nga pagkalaglag diha sa ilang kaugalingon. Karon sa ato pa ang buot ipasabot nimo nga kadtong gisulti sa mga mahal nga magtutudlo, nahulog siya og mini nga magsasangyaw. Pamatudi gyud ha. Sunod nimong gibasa. Kay klaro man kayo ang giwanri. Gingon, pangutana lang. Kinsa man ang naghimo ni Pedro nga Santo Papa sa Katoliko? Si Jesucristo ba o kamong mga Katoliko? Kana mo'y tubaga jud pag-ayo. Ayaw pagpataka og tubag nga dili maong, nga dili ka makapamagtuod sa kasulatan nga si Pedro gihimong Santo Papa ni Jesucristo. Ha? Munay lantawa pag-ayo. Ayaw pagpasagad. Sunod nimo nga sitas imong gibasa. Mateo. No, ato sunod-sunod ni. Tagaan ko ni husay ng sakto. Kay aron nga masabtan ni sa mga lantaw ni ining among video karon. Mateo 16. Kapitulo 16, versikulo 18 hangtod sa 19. Tanaw na nato yun. Kung kanang imong gisulti, naa ba dire sa kasulatan? 18. Og sultihan ko ikaw, nga ikaw mao si Pedro. Og sa ibabaw niining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia, og ang mga gahom sa kamatayon dili gayon makabuntog kaniya. 19. Og ihatag ko ikaw sa mga yawi sa aking harian sa langit, ug bisan unsay imong pagkabukpuson dinhi sa yuta dito sa langit pagailhon kini nga binuklos, ug bisan unsay imong pagaluwagan dinhi sa yuta dito sa langit pagailhon kini nga linuagan. Karon pangutana nako nimo, asa may litra diha nga mabasa nga si Pedro gihimong Santo Papa ni Kristo? Wala. Si Pedro saksi lang nga gitukod ni Jesucristo ang iglesia ibabaw sa bato. Pangutana, kamo ba ang iglesia nga nagitukod sa ibabaw sa bato? Ha?
Niining panahon na pagsulti ni Jesus ni Pedro. Na ba mo anang panahon na? Ha? Wala mo ning panahon na si Pedro lang. Karon, wala man jud tay kita diri nga si Jesucristo may nagpamatuod nga Santo Papa si Pedro ninyo. Dili si Kristo nagbuhat og Santo Papa kundi kamong mga Katoliko. Karon, kani hisgot mo mini nga magtutudlo, kinsa may mini nato ni ron. Dili ninyong tudlo. Mao ba ni dili ni mao? Ang mga tao nga naminaw ninyo, gihimo ninyong sagol pangilan. Nga naman, wa may mabasa diri nga Santo Papa. Ang ingon ni Jesucristo diri, saksi lang siya nga tukuron ang iglesia ibabaw sa bato. Dili kay himuon ko ikaw Santo Papa sa Katoliko. Wala unsa naman taong kado, piligro jud kani do. Basik san palon ka sa Dios ani. Bisag ka ng inyong mga Santo Papa siguro. Wala din silang ingon nga si Pedro gihimong Santo Papa ni Kristo. Mo nang tarungo na to ang pagpanudlo kay aron nga ang mga tao nato maluwas. Unsa ang pagkaluwasan na isultian yung mga baka? Dili gid na maluwas mga igsoon. Kung ang katumbas ng ang dili mao nga pagpatudlo, bakak na bakak. Usak kamo sa bakakon nga magtudlo. Kamo rin may naiko sa inyong hatag kasitas. Nga mutungha unya ang mga mini nga magtudlo. Asa mitungha kaninyo mga Katoliko? Nga naman mapamatud-an na to. Tungod kay sa imong sitas ng pambasa, walay Santo Papa diri nga gilitok ni Kristo. Ningon ra. Ikaw si Pedro. Ibabaw ni bato, tukuron ko ang akong iglesia. Kanang iglesia, dili kamo. Ang buti pasabot ani, Christianity, muna iglesia. Kaya ningon siya, ako ang ulo sa lawas ng mga iglesia. Kumara ba na iglesia? Ang kinatibok-an na iglesia, Christianity. Dili mo pataga pag-angkon. Kay dili kamo ang iglesia. Ang isukian ni Jesucristo kadtong mga 12. Naanggali ang 12 ato. Si Pedro lang ibanggit ni Kristo. Karon, lain pang sitas ng imong gibasa diri nga perting layo alang yapon kayo. Kaning Juan 21:15 paingon sa 17. Usa man mo pamatuo na ni karon. Nga wala man kitay mabasa ni, bisag usa ka litra na lang. Nga Santo Papa si Pedro. No? Wa gyud. Taon. Buuyan mo daw ay. Tumasahon. Og sa pagpa mahaw na sila, si Jesus mingon kan Simon Pedro. Simon, anak ni Juan. Gihigugma mo ba ako? Labaw pa nini. Siya mitubag kaniya, oo Ginoo. Nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Siya mingon kaniya, pakan-a ang akong mga nating karniro. 16. Siya mingon kaniya sa ikaduha, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Siya mitubag kaniya, oo Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Siya mingon kaniya, tagda ang akong mga karnero. 17. Og siya mingon kaniya sa ikatulo, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Og gikasubo ni Pedro ang iyang pag-ingon kaniya sa ikatulo, gihigugma mo ba ako? Og siya mingon kaniya, Ginoo, nasayod ikaw sa tanan, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, bakan-a ang akong mga karnero. Karon pangutana, karnero ba mo? Muna yung akong pangutana. Dili mo mailang nga karnero nga naman. Kinsay tag-iya sa pasugalan? Katoliko. Kinsay tag-iya sa birhausan? Katoliko. Kinsay tag-iya sa bulangan? Katoliko. Karon, asa ang pagkakarnero nyo da? Na ba?
wala yung makitang karniro da. Usa pa. Kung imo lang taon, kining Biblia, debatihan ba di ay? Dili ni debatihan. Tungod kay ang Dios wala magsulti nga debatihan. Tani si Pablo rin nagsulti. Si Pablo gisugo ba ni Hesus? Nga debatihan yung nagsulatan. Wala. Mga walay nakitang karniro niya ninyo. Eugene Pellegrino. Gapo. Wala yung nakita. Mga ang tanan nga sitas imong pamatuod re. Wala gyoy mabasa nga si Pedro gihimong Santo Papa ni Jesucristo sa mga Katoliko. Kundili kamong mga Katoliko naghimo og Santo Papa. Pinaagi sa inyong pagbuot nga mga Katoliko. Mga Katoliko bakakon. O sa imong gibasa sa Jeremias 27:14 tanawon na to, dili ba ikaw maigo ani? Dara. Ayaw kamo pagpatalinghog sa mga pulong sa mga manalagna nga mga nagsulti kaninyo sa pag-ingon dili kamo mag-alagad sa hari sa Babilonia kay sila nanagna og bakak kaninyo. Karon kay say nagsulti bakak. Ha? Kamo nga naman magkaing og bakak. Walay Santo Papa diri gisulat sa Biblia nga si Pedro Santo Papa kay gama ni Kristo. Wala yan. Munang tarungon nimong tubag kay sa kasulatan wa gitay mabasa nga si Pedro gihimong Santo Papa sa Katoliko ni Jesucristo. Kamo lang ang naghimo og Santo Papa. Inyo halang ang gama-gama. Karon kinsa bakako na to ani? Ang inyong mga tao gisultihan yung bakak. Ultimong kamong pangulo diha sa inyong mga pundok wa mo'y kalawasan. Samot na inyong mga tao. Busa kamong mga tao diha nga naminaw silang sangyaw. Timbang-timbangan ninyo kung maluwas mo mo. Kung dili, pamahawa ko diha. Kaya wak mo'y kaluwasan. Orag kadto ang akong tubag sa iyang video. Daghang salamat. Kumayng hapon. Karapong salamat.